Mga idol, si Migo Kulapo na dire kaning naamo gigisgutan sa among followers. Dai padul-dul ka may Migo. Naamo gigisgutan sa among followers Migo nga kung mahimo kuno kang artista, unsa kuno titles pelikula nga imuhang buhaton? Buhawijak. Ah, grabe. Buhawijak na ba din ang salidaso na? No, Kinsa may artista na? idol kayo na ko si Monso de Rosario. Maudi ko nun ning salida ha. Idol na ko nung kayo ni niya. Kaysa pagsugod pa lang sa salida, sinong bagay man dayon pong paniya. Dito to si Dahaday. Pero niingon sila Migo. Pero kining mga followers na tong uban ay mga suggestion. Kuan ko no, mas angayan ko no ang kining pelikula Migo nga kuan. Gatong Sita eh. Oo, naapod. Lain commentary si Tay. Si Tay. Pero mas angayan ko no ka sa kuan Migo. O nga, naasa tayo mga followers nga ni comment nga ang title ko nun sa pelikula, ang postiso ko nung nawagtang. Ang postisong nawagtang. Ako na. Si Migo Kulapo nakarelate ra dayon. Kay nawagtangan man siya postiso sa una mga idol. Ikaw na pagtukipuros man tubag ang mga idol. Ang pelikula nga naguluhan. Postiso nga nawagtang. Ya. Si Biramon, papilo na to. Yakin sa may kontrabida niyo og bida. Ato na dito na suri-suri na ang title na ni ya na mo video ni mo. Pustiso Nga nawagtang. Naguluhan. Ato na dito sa inyo ha. Ato na. Kung sunado kay kasi mo ato sa mo, kay maghimo mig pelikula. Pero naapay ningon po rin, ni comment po. Kinsa tayo nag-comment, idol. Kaya na siya, ang nindot nga kining title ana sa pelikulang himuon ni Migo Kulapo, Ukoy's Kabo. Oo. Hindi mo ba upos ka po? Nakadawat na kuno siya sa hitsura. Si Isberhel mo, apel sa siya ko ng salida si Isberhel. Wana, luya na. Kato Isberhel ko amigo ba? Kato amigong Bayramon, plahukong kayo. Hindi na naman na Espirello. Wala na. Wala. Adik ko na. Ha? Adik na. Doy, naku Isberhel nga, artista dito pa nga, maghimamat ni Isberhel, at plahubok. Kato nag-inom na to ba? Aula pa din mo himamat Isberhel, oy. Ina Isberhel, kung magsalida maganita, ikaw ang kontrabida, ako gibida. Ina. Pwede ragya punta, magkakontra kya punta. Isberhel? Ya ikay bida yun. Balag suot mo sa akong lagir. Ni Esberhil makikontra ko nugit siya. Dili magikuno siya magpalupik kung maghimo mig pelikula. Kung sabay na uyan na ni mong title ana. Ha? Title sa salida. Nauyan na ni mo ba? Namaroy bagong salida, gikuan sa IPJ ni. Boy Tapang? Ni Coco Martin. Batang Quiapo, usa man. Uy, naman yung Kristibe, mga duha siguro kaadlaw na magunahuna sa Migo Kulapo. Kaya ang utok niya, luding na kaayo. Ang vitamins na kaingon siguro. Kakambal sa batas. O kinsa man siya nagdaan na? Kinsa man siya nagdaan na sida? Kuan na nakatun na si Isberhela na. Isberhel? Isberhela na pulis siya. Oh, na Isberhel. Magtutuos tayo sa pelikula. Makita din katag na to aning higayuna. Kung kinsay maayong mo acting sa akong mga artista. Si Esberhil, si Bayramon o si Migo Kulapo ba? Oy.